Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello, hello. Good morning, mga mare, pari, March. Ready na kay matumi sa moto. Matumi sa moto sa hang manghod, maglaag me kay mutanaw ko og ibabaw sa moto balik migsaka dito pero lahi na pud nga moto ang sakyan ron. Kanang naay murag chocolate hills siya nga ano ba style dili siya habog pero ana gyapon siya nga moto gyapon para ya manghod ya. Hi dai. Uy, hit lagi. Kaming do kamo to. Sige, tara. Papakamuman. Ulibot ako dali siyang portahan. Kawas. Di manggun magkitaan. So, babay sa guys kay magkita ra tadtos mo to. Manang motoha mang tungasan ron. Hello guys. Manang motoha tungasan na naman. Doy nang wag-wag ke adik sa buwak. Wop. Dali na day. Dapat dia. Di man maklaro. Ang sama po na. Ibigay ko rin na. Tabo ko nga to. Day. Kawin rin saan. Yadok sa ini kayo. Mo ni among tabokon. Matuis mo to. Tapos silang hadlok ka. Day, okay. Are. Ay, sang palidat ang uy, tapok ko ami. Go ahead. Don't worry. I'll take care of this. Masunod ako. Naikuan. Mayroon diyang ano, parang nylon. Aw. Isa ba ng nylon? Di na nylon ko, anak. Kabli. Panghawid kay. Hold on to the night. So guys, ang lakes namin. My God.
Manghawid ragog ka sa kable nang. Manghawid sa kable. Ay, katanaw sa ubos. Wow. Walang ibang daan. Yan lang po. If you can kamang there. Oh my God, you do not scrolling. Kaya ko yan eh. Palagi akong sumatawid dyan. Hayo. Ikaw kung kaya ba nino? So, ikaw ang bidyon. Kuyapan ko. Kaya, uy. Bitag na hawiranan. Oh, ang lalim yan, oh. Padluka to di jud ko kwan. Ha? Ha di jud ko jam. Di ko. I'm afraid of high. Sana oy. Matataas na ganyan. Like this. Gilok akong tiin. Na mo na ron, di ko kagaya mo ato dito. Wala nga gianan. Di ko kaya dana yambaw lang. Dako madining sa paa diri uy. Na to adito oh. Saon ni pagtabok ng kustulay, di jud ko katabok. Mag-video na lang ko diri oy, di ko ka, ha? Mura man ko pag mahog yan. Dagdag ba dyan ang ngiti niya, proteinin ka pa niya, sure na finish ka, finish ka. Ay, mamatay ko. Yam. Mamatay ko kung tabo ko diya. Kasapan ko abot sa tunga. Di lagi ko. Balag di ko kagatos mo to. Ilan, ngalimal ka. Batog ka to. Bilan naman po ko to. Namakituray dito nga dilingan eh. Magpatas sa mikain na to. Sinaladyo ang tulay. Ginong ko mamatay ko dyan. Kumutabo. Yam. Wala na. Ito depan ko eh. Mamatay ko. Tuliman ka na ng halong kadyo? Ha? Mamatay ko di. Halong ba na? Maubog lang ngoy pero nabawra na. Sabi kay tubig yung kagangan. Matay ta inig hagna. Wow! Hello guys, hindi kami maka dito tawid. Ayaw ko talagang tumawid. Bahala na. Walang tour. Lipat kami sa kabilang tulay. Pero malayo yun. Ito tayo nagdaanan. Ha? Nagdira man. Ayaw ko kasi dyan. Mamatay ako. Dire pag ano hagnaw kayo sa kuya po na magaling ko ahak. Hala na dihari ko tabok. Balik mi sa agi, balik. Palawan manggod ko. Abi kuya mo amang nakagamay ng tulay.
ba? Nabot ka ba? Nabot ba? Kanang nabawra ba? Latay. Latay ka may mangulay. Latay ka may mangulay. Una man hindi. Latay niya. Wali. Balik ni kasada mga friend kay di ko kaya doon. Agay. Agay. Kusa pa naman gani ko kasana. Video na di ay. Ari na lang mi dire mag Digo na lang ipagtanas mo to. Naglunglok ay. Kani? Aw. Ari na lang kumukat-kat natin yan. Kala ko ba, start ngayon. Guys, andun na si sister ko. Umakyat na sa, bangin. Pag nahulog yan, walang sasaluan yan. She's up on the boat. Ano kayang gagawin niya yan? Diyan. Ano daw? Pero sa'yo ano ba kung gusto ko lang kasi nakasigurado.